Is Jesus God? Ginoo ba gyud si Jesus? Ang uban gasulti nga si Kristo tawo lamang, maayo nga propeta, buutan nga tawo ug dili gayud Dios. Dilantaw na ako ang bersikulo nga ilang gihatag ug mao kini ang nakita nako. Sa Matthew 18:11 gisulti, "For the Son of Man is come to save that which was lost." Son of Man. Gisulti pud sa Hebrews 2:14 nga Jesus has flesh and blood. Tao gid siya ba? Gisulti pud sa Mark 11:12 nga Jesus was hungry. Meaning tao gid siya kay gibati siya og kagutom. Apan ang uban moingon nga no, dili siya tao lamang. Dios lamang siya. Naapoy uban gasulti nga si Kristo Jesus, yes, God and man, 50% God and 50% human. Naapoy gasulti lain. Si Jesus is 100% God and 100% human. Aha mag-insakto ni ani. A. Tao lamang. B. Diyos lamang. C. 50% God, 50% human. Or letter D. 100% God, 100% human. Kung ikaw papilion, ahaman ka letter A, letter B, letter C, or letter D. Para dili kita masayop, atong pasultion ang pulong sa Ginoo. Unsay ikasulti sa pulong sa Ginoo? Gilantaw na ako ang Biblia. Ug nakita na ako nga ang best passage para ni ani nga pangutana is John chapter 1 verse 1 down to verse 17. Ang John chapter 1 verse 1 down to verse 17 gahiskot mahitungod sa word nga sa Griego nga pinulungan logos. To the Greek philosophers, ang logos is an impersonal and abstract principle of reason and order. It was in some sense a creative force and also a source of wisdom. Matud pud nila, ang logos is a world soul which makes everything related to each other. Para pud sa mga Jewish, common sila ang word. The word of the Lord came. Uso na sa ilaha sa prophet nga mga panahon. Para sa mga Griego o para sa mga Hudyo, naingon si John, the word is a person. The word is God. John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The Word is God. He is eternal. Ginaisulti, in the beginning was the Word. Now, in the beginning of matter, space, time, spiritual dimensions, the Word existed already. And take note, the imperfect tense of the verb ime sa English was describes the word's continuous existence before the beginning. Nagpasabot kini nga sa wala pa ang sinugdanan sa tanan, naanang daan ang Word. The Word is eternal. Kung dili lang kana, matud pa ang Word adunay intimate fellowship with God panahon sa pagsugod sa tanan. And the Word was with God. Face to face ang ilahang fellowship. Ug sa ikatulong nga phrase, gitawagin siya, and the Word was God. Ang pulong Dios. Daghang mga tao nga gusto balion kini nga phrase para nga himuon nga less ang value, less ang rank sa word. Ang statement klaro kay gasulti, and the Word was God. Kung basahon kini nimo sa Griego, and the Word was God, Theos and ho logos. Makita nimo nga ang Theos walay definite article nga nagpasabot gatumbo kini sa definite God sa atoang true God, wala nilain pa. Ug kung makita usab nimo ang logos aduna siya definite article nga ho, nga sa English pa the. Nagpasabot kini nga ang logos is the subject of the phrase, and also nagpasabot kini nga nagtumbo kini sa specific person o dili sa God the Father. Ang word God, ang God the Father, God. They are different persons, pero usa lamang sila ka Ginoo. Ang uban pud nga mga tao gasulti nga kining Theos and ho logos i-translate ni siya dapat sa and the Word was divine.
Pero dili ka na mao ang intensyon ni John. Kay kung mao pa ka na ang intensyon ni John, iya untang gamito ng adjective theos. Dili ang noun nga theos. Pero gusto gini John nga iklaro nga kining word God busa ang gigamit niya is noun. Theos and ho logos. Nagpasabot, klaro kayo nga ang word is God. Now we have learned that the word is eternal, He is God, and now He is the Creator. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Ang word Creator sa di-ay. Pusa di-ay dito sa Psalm 33 verse 6, nga niingon ang pulong sa Ginoo, by the word of the Lord the heavens were made, and by the breath of His mouth all their host. Ug busa di-ay dito sa Genesis 1:3, gisulti sa pulong sa Ginoo, and God said, let there be light, and there was light. Busa di-ay nga sa dihang sulti ang Ginoo ang tanan na buhat, kay ang pulong nga nigawas sa iyang baba, Dios. The Word was God. Ug matud pa sa pulong sa Ginoo, siya ang tag-iya usab sa kinabuhi. In Him was life, and life was the light of men. Ug matud pa, kining pulong ni ani sa kalibutan. Apan ang iyaha wala mo dawat kaniya. Ug ang good news mao kini, apan si bisan kinsa nga motuo kaniya, mudawat kaniya, siya naghatag og kagahom nga mahimo silang anak sa Dios. Gusto ka bang mahimong anak sa Dios? Tuo sa pulong, dawatang pulong. Apan kinsa kini siya? Ang verse 14 nagasulti kanato, and the Word was made flesh and dwelt among us. Ang pulong nga Dios, nga eternal, nga creator, tag-iya sa kinabuhi, muhatag og gahom nga mahimo tang anak sa Dios, nahimong unod. Ang Dios nahimong unod. And the Word was made flesh, nahimong human. Lakin sa kini siya. Dios siya 100%, yes, ug nahimo siyang unod. Na siya flesh meaning 100% human. Ug nagpuyo uban kanato. Dili ka mao kini ang giingon sa Biblia nga si Emmanuel, nga meaning sa ngalan is God is with us. Pero kinsa ka kini siya? Atong tiwason og basa aron makabalo kita. And we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Mga igsonan, walay lain nga gitumbok sa Bible nga only begotten Son of the Father. Dili si Kibuloy, dili si Duterte, dili si bisan kinsa, apan si Jesus Christ. Gisumpayan pagyud, full of grace and truth. Gusto ka ba og grasya? Adto ka Jesus. Gusto ka ba og kamatuoran? Adto ka Jesus. Kay siya mao ang kamatuoran. Apan si Jesus ba kini ang full of grace ug truth? Yes. Basa sa verse 17. Si Moses gadala sa balaod, apan si Jesus gadala sa grasya ug sa kamatuoran. Haman kay sunan. In conclusion, ang word nga eternal, ang word nga God, ang word nga creator, ang word nga nahimong unod og nipuyo uban kanato, mao si Jesus. Nagpasabot kini nga si Kristo Jesus usa ka Dios, 100% God nga nagpuyo sa 100% man. Ingon pa sa Colossians 2:9, for in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Colossians 2:9. Nagpasabot kini makaisunan nga ang pagkaginoo naa diha kang Kristo Jesus. Siya Ginoo, siya tao, 100% God, 100% human being. So ang pangutana ganiha, unsa man gid si Jesus? A, tao lang. B, Dios lang. C, 50% God, 50% human. Or D, 100% God, 100% human. Ang tubag may sunan is letter D. Resulti sa pulong siya Ginoo, siya ang Word nga God.
Dahil gisulti sa verse 14, ang pulong nahimong unod ug nagpuyo uban kanato. Importante ba nga atong dawaton nga si Jesus Dios ug tao? Yes. Dapat imo gindawaton nga si Jesus Dios ug tao. Kay kung dili nimo dawaton nga siya Dios, dili ka maluwas. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Romans 10 verse 9, "For if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved." Maluwas ikaw kung mukumpisal ka sa imong baba nga si Kristo Jesus Dios ug siya namatay ug siya gibanhaw sa Ginoo. Pan kumutuo lang ka nga si Kristo o sa lamang katao o sa lamang ka manluluwas, dili ka maluwas. Ayaw insultuha si Kristo Jesus. Siya Dios o dili lamang siya tao. Apan karong nga tagna, gusto ba ikaw makabaton sa kaluwasan? Mao kini ang pagabuhaton mo. Una, dawata nga ikaw makasasala. Ikaduha, tuuhoy nga si Kristo Jesus usa ka Dios og manluluwas. O ikaw makabaton sa kaluwasan. Kung kamo na panalanginan sa Ginoo, dalaygo na Ginoo sa inyong kinabuhi. O kung gusto kamo og more videos sa ato ang channel, please subscribe to our channel para dili kamo makamiss sa ato mga updates. Thank you very much for watching. God bless.